mataday ko tungod sa fried rice, no? Sulami kayo ni guys. Makamatama ka sa... Kahumot. Wow! Makapukaw gid kuno guys ang kahumot sa sudan. Sudan plus ana. Now ice. Ala, kaon na lang ga day ani. Kaon di ay lang ga ani. Anya lang ga. Asan man ka lang? Oh. So, ang atong fried rice, naani siya corn, onya, naasa di siya ginaling na baboy, o naani siya itlog. So, mo niya ang ato ang pangsagol sa ato ang fried rice. Pero gamay ra akong gisagol na baboy. Kay, gamay ra akong nakuha kay nag-frozen man. Limot ko kuan pagawas. So, frozen kay siya. Kung namin ilagang itlog, upat tubok ito. Ang gisagol sa daan. Okay. Nakaitawan din. Kumay! Kagamay! Guys, kay init. Aras! Init guys! Ay, init na din eh. Ato, kung ano, dere sa bulsa ni Mami. Wala ginay kuwat talaga eh. Ay, naaoy. Hindi. Naaoy. Ay, pinagan mo ni itong kuan. Kurog gani na ame. Gunite. Eh, kaya, init oy. Ganito kay init. Nag-eat na maoy ako be. Na gusto nang mukaon si Inday Vlogs oh. Nagpaduol na, gigutom. Kalamin sa akong fried rice. Sarap kainin. Sabi sa itong... Sas, masumot na ding tutoy. Kasi anong fried rice. Sumot din So, ang tutoy. ako lang yung butang bitsin gamay. Hoy, magic Magic syrup. sarap gamay. Ano ba mayroon? Daghan. Ano nga? Oh, Of course, asin. gamay, gamay. Oh, urot. May gumayon. Rata na okay. Sila parat niya. Hindi naman ni makaon. Papa. Ha? So guys, lumami na kaya. Boto akong supe. Lumami na kaya. Lami, yung meron maipit ng dawi. So, kayo nang nato ni siya kay mapagod. Sige mo rin ko kayo, oy. Mapagod, magod ni siya. Good. Dugay, may pamatong ko karon. Tungod sa kadugay, may pamatong Langga! It ikaw nila? Diri sa kumangkad. Wala, may pasagba ko guys. It ikaw lang? May pasagba, may pas kumanghot guys. Kumura man ko kuwan. Kanang It ikaw nila? akong buko-buko. Wala, gisikada na gamay guys. What? So, diri ada ko guys. So, Di ko mo. Di ko mo. Dili ko mo. Kuan ana trapo. May corn na pa de corn day. kawan! Daghan pa de ya, corn. Ang palit. Palata. Ha? Ang palit sa palata. Ikaw? Di man. Baryo? Corn na oh. Ano? Kana. So, tingnan din na, kalamig sa hindi din na tutoy dang guys, sisitin. oy. Nakaikuan ko, nakatilaw. Bulsa, makatilaw. Butangan akong gisong.
Piso, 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 piso. Padayon lang tani ukay kay makuha. Kadugay, anak. Kanang mapagod ba? Uy, pagdali ba? Gutom na ka? Ang naong sa gigutom, be? Ang naong sa gigutom? Wala. Nagnganga na. Mara nagbuaya. Gutomon. May tumatawag ko dyan sa mga labunog. Kunita ng mga hulog kay magbuling niya. Pinuon ka lang. Maging araw ko kain. Ma? Awi yan na naibutang ang sibuyas, no? Hindi nga. Okay, yun. Dinawa ba sinay bags di mo mananaw sa ako? Ha? Hayang pa, oh. Oh, kani ako higdanan, guys. Muna akong kuan. Marahayahan. Hindi ka talaga baboy. Kuan na. Ang baboy kabuhi man guys, muna nga way nihitra. Frozen kay kasi kayo. Oh. Muna. Luto na na eh. Uma, pagdali ba? Gutom. Ang naong sa gigoto mo, nara, giatngan gyud guys, ang giyang giluto sa inahan, na. Giatngan. Ayaw po. Gutom na ni siya. Ayaw po